Hi guys, madyong hapon. Napakudari lang ka Mama Julie guys. Mojodas Mama Julie. Nagandam na siya kay mangangon kuno mig lugaw. Moday kun nalambok siya kay masiday kuno siya ka lugaw. Lagyan mo pa ng ng beer brand. Hindi ah. Taon kong lugaw. Nanay sampurado na pa beer brand. Pauli sa dugo ba? Hindi magkuhan. Moday nalamig ijang kutis. Ano man? Kay nga lugaw, ijang bigatas food. Bukaan man dugo mapalis. Kaan, kaya labong kuhan. Hindi naman palabi. Busog ba? Di bukaan. Kaya butas man. Di bukaan. Sina? Ikaw rin kamay sa imo, Jim. Paray kamay sa... Hindi na ba ko hinamis? Mangangan ko namin guys sa lugaw. Mangangan sa lugaw guys. Kanang sampurado with milk. So, nasa kay... Makatambot dahil eh. Basta mangisnak. Tambok basta mangisnak. Ako kay Sarah man kung may snack. Ada mo isnak kung siko. Kay namumugi hapon. Di mo kaon patay. Kaon patay hapon. Ano kay mo kaon kay matay busog. Bitaw guys, joke lang. Bitaw guys, mas maaga man silang mukaon basta napay makaon. Bitaw. Sayang man po ng bahaw. Naghanag ijang sampurado guys dia. Napidagan niya. Jay, napasiji. Inigsud na turon ah. Purot na. Mangangan ta guys, og nilugaw da para bidagan dia sa kaldero. Na O dapat di kamay sa kabul. Dadagan man kanon tagi sa kapanaksan. Sa gabi, gamay raw kanon sa gabi kay panihapon man. Kan lang matagamay inja. Subat ang kuan siya. Namin ni parisag buwan. Ikot-ikot buwan kay bilang na. Kaya yun. Di mo ba buwan ka ng kuan? Ginagmay na ba? Kasi di ka ko kasag di ko kaso ko magbuwan siya. Hindi ka dyan magbuwan. Masayang man kayo. Ako sa hirap po ko magbuwan. JJ di mo magbuwan. Nag-bitaw to si JJ og magpritong buwan. Magluto. Ya mga antanin nyo guys. Njag ako, gaw na una, alam mo kong larga, wala mo kong mo. Kuhanin Alam ko kung mag-experience kayo ikaw na isa. Kaya mas at tiro, bisya tiro, bisya mo pala katag-tikit, may mo papilahon. Sidya. Kay, ayasa man nato sa ate. Te, ano, nandiyan nga, manghod. Manghod, magsalig magati. Ano, te. Pero na ibang ate, aripos manghod, magsalig. Pero ako magsalig dyan kong ati. Long! Ganta guys. Magkagansa ta guys. Og sampurado. Kung ito kung mga agdana, mura na kong burros. Lami ka ito sampurado, buta nga beer-brand. Ang lami abitaw. Lami manday no? Kakao. Lami manday guys. Agarang sampurado ba dyan? Butangan ni mo ka na neighbor brand. Lami si dyan. Ang idea ni Ate Julie. Karatan ko sa export magikan ko ga-edit. Lami. Mo din niyang buhatan ang mutambak ko. Mo snack. Snack. Hindi na palabi. Makagaba ng mukhaan mo sa kusog. Mga ba nila? Mukhaan ka ka lang gutom. Gutom na tayo. Hindi dahil kung mukha busog no. Sabi ka na mukhaan ng busog. Di ba busog ta pagka nanti sa mukhaan kay busog? Kani kinagsampura tagi ko ta santa. Lami. Sampurado butang brand. Nga ni dayang kuan. Mo na Jayjay. Kita mo slawa si Jayjay. Pinakaon na nagmapalis. Mring Jayjay buaw. Hanang pasnakan dan pag gagmay pa mangita jud para snack. Okay. Murang nanay basa una nga gagmay pa ta mangita jud na nagpangisnak no. Mangita jud paagi. Nanay may snack ang mga anak. Tawgon din na naghuog. Na. Usahay inikuli gi kasi eskwela, spot performance na manguli. Mo snack na una kay dugay makapanihapon ang susus gabi edit. Di mabuntas. Ang lami ah. Ang lami ah guys. Kung makasnack na si Zal Palis, di na ako na dyan makawag daghan ini kagabi. Inag mo naman. Diyan hapon mo subat ah. Subat ang maskara. Maskara? Naong bababoy. Maskara, kita na kalang naong sa baboy dungan. Maskara. Kalang ni panik dani. Dami ra ba na kuanan?
kilawin ba haluan og isda kinilaw. Ato ta sala din ta. Ta. Kay murag igang dani. Dari mi guys kay agamang simod gipaningot. Okay. Ato ta purok ta. Ari day ko na miss kwan guys, purok. Purok ta purok lo. Lami gijang bike na ipurok. Kang sampura dulu. Lijay, sampurado jay. Ay jay. Napod mi dari sa kwan guys, jang purok katong pagbagong audit dani man mi nagpudyo sa una. Kabot ka dani din? Katong pagbagong audit grabe. Mo atong gihimo kanita mangaon. Napod mi dari. Oh, wala ka na kagukan imo. May paghuwag brand sa tindahan. Oh, di ka magbrand? Ang lamiyag kwan guys, sampurado gipaningat gang simod. Nagingani day ko. Ano ni bahaw di ay? Ano ni bahaw? Ni bahaw ni mo sampuradohon. Nabutang agpano berbrand. Batong na imong ipangkuha. Tas Mama Julie guys, nanguhag kwan guys, batong. Nangwan siya. Nangarbis. Nangarbis siya kwan guys, batong. Pagaman niya pamisbis sa ijang mga buwak na. Ang lamiyar ba siya mga buwak? Ijang na ito putos. Kasi nga dani putos, ningkat-kat na sa atop. Ijang kwan guys, golden putos na. Lami kadyo tanaw, ningkat-kat na sa atop. Ganan ko ning tanaw, nagkakadyog dahon. Lami kadyo ijang mga buwak. Diyan na nang ipamisbisan. Presko na sila. Ipamisbisan ni Diyan. Hala! Kuhan manin sa ringan dani. Katong na color pink. Oh, strawberry na. Nasa siya strawberry nga tanem. Diyan dyan kuhan limon. Na. Mga nagdang limon. Arang daghan na kadyog batong. Na. May pangambin. This is the color. Ha? This is the green kaadyo. Bitaw na siya pagkayelo no. Pero tamis siya. Lami sige mo ang nataran kaya dagang ma. Kuhang utan no. Gaway suwa. Mamu po. Kulaan mo siya po sa ijay. Lami manabod ba buhon. Di, isa pa kayong hatag na ito na sa zimang katungo. Hayatag naman si masilingan. Samot pa siya daghang imo ang grasya. Mga tawag silingan. Nadari sa ako magsuri-suri si mo ang nataran. Ijang kwan guys, sapdan ni ijang silingan og batong to ah. Kaya nga, kuno sila si jahang narbis. Madyo na lang pwede kauta na ijang kuhan, silingan. Libre na. No. Libera na suwa. Ako ning gibilin kay guwang ang itanem. Itanem. Kani ato po ni hatag ni kuan ila kuya barok. Ayun pa nang ipanghatag. Grabe, libre suwa na. Libre ko gilingan po. Arang kahumot ang kaso. Ganan ko kuan sa hinaling. Yan na pa siya mga palidya dari guys. Na nagipang putos nga bunga. Hala na dagang bunga. Wala pala mahinog. Ay na nahinog di ah. Kana, madara na. Pero ang hinog jud na kanang baylit kajo. Guys, mura kong tag-ijos gitanem. Para mo pang ikuha. Tilaw ko. Karon ko katilaw dani. Aslam. No. Aslam pala ni. Una man na. Basta aslam murag bugnay. Murag bugnay bitaw. Aslam siya. Aslam basta hilaw murag bugnay. Aslam. Aslam siya basta nga nang hilaw pa magana og mo hinog sa bayulit. Ang daghan na bunga. Ang ipungan ang ipakaos kanding. Ano ma'am? Di mo na mabunga og mubaga og dahon. Kinahanglan. Ano mo siya tup. Ang daghan na bunga guys. Ang saringan dani? Manimikir. Wala. Katuman ang manimikir. Nang diri. Mulberry. Nadahan ka yung bunga ijang mulberry guys. Ijang palijar, naghahanag bunga, nagbuwak. Nagipang putos.
Namisbis po si Jang tao nga sa man mo ang kataungan. Mare ko ta guys. Diyan na pa siya bayabas. Sus nga ni pagajagang nataran sa dalagit. Daghan jug kog mahimo. Daghan kog matanom. Na daghan na siya kuan guys, tanom ta. Namisbis siya siyang taong. Tambok ra ba? Sige na kukuha dan eh. Diyan na mo pa kubasa rin to. Imo tong kubasa. Takuha na silingan. Ingan yung takos dalagit. Nakoy nakoy kuan bawa mo. Pwede naman din isud sa sako ag juta. Diya isod lagi sa sako ang juta, diya kawa may mabutangan sa juta kay puro man nagianan. Pwede ko mabutangan sa sako. Wa. May mabutangan sa sako kay puro man nagianan. Isud labas bay. O pwede lamas bahay magtanong atus kwarto atus taas atong pagdamnan. Pwede rin sa taas paling maintan. Wa. Napasijay kuan guys, o kubasa. Tapos jay kuan. Wa. Ito na. Nang sibuyas. Pagkat din ko, paano pa yung hinuan tos likod. Ito na po ko sa likod mo balhin kay dani sa tubangan, mamaot pag juta di man pwede balik-balikan. Hindi pwede. Mamaot aw ka na juta, may vitamins. Ang lami agi dyan kuan guys, nataran. Balhin na po sa likod. Ugwa kay kwarta. Manguha ra ka dani na ikamunggay. May palidya na lubati ala toy nahinog na palidya. Ha. Nelo bati dito sa likod. Na lubati. Nitangkong sa likod. Naitaong, naikangkong. Parang lami ah. Kalat ni nasa likod, nasa tubangan. Pwede na gadyag. Kuan, way mamiso. Manguha ra dani sa daplin mang putlo ra. Limusito na ni bunga. Ha, dyan lamusit ang daghan. Nagisa pag dyan limon dagto, daghan pag gadyag Ang kuwag sabon dyan na limon. ang sabon. Mahal ra bag limonsito, tag piso isa sa dalagit. Piso isa. Nabuhi lagi mo din. Wa, namatega ho ah. Nabitaw. Nagi dyan kuan guys, limon. Naghanag bunga. Pampaswerte ra ba kuno ni money maker na buwak? Isahay puwa-buwak sa ilo. Di masabtan. Naman ko yung nga ibutang sa kaan. Kung buwak ko nung agbubuwak, huwag kwarta. Gilo, ko nung na kwarta. kwarta. Naisahay, magkrasyahan ko, tila mamuwak na ba ng hilo. Pero, karon kay puwa man, away kwarta. Nga na, dahil na. Lami jud guys. Higanahan jud ko sa natara ni Mama Julie. Kinasi kalingawan ba? Dahapon ay bistisan. Diya. Gusto kang magutan. Kanang preskong utan. Manguha ra ka dani siyang mga tanom. Wajib problema. Kung sudaan kada adlaw karang daghan ka jung utan nun sila ni siyang kilid. Napagani dito spikas to. Ha? Oh, napod si daghang binuhi nga manok guys. Gusto mo sinabaw nga manok. Magdakop ra mo. Sa gulag kamunggay na itangad. Sus. Ang lamia. Na guys, sa gang batong. Bitsinong kasi nalamay kuan guys. Paliton. Na, yung batong. Agi diyang sili nga kaguko na nibuwak. Na. Mura pa po ko ako'y tagidya dari. Nga tortor pa kuno ko diyang garden. Na. Bitaw. Kaya sa merkado ta, patay ta. Ako kada adlaw ba ako mamalit og gulay sa merkado? Kada adlaw ko mamalit og gulay sa merkado. Palagi kay kinikal. Kay wa may mga tanom-tanom. Hala, namunga lagi makaon eh. Ayaw, Unsa na? pitugo na. Ha? Pitugo. Ang lami lagi tanawon. Naisahay, malipong kus baho na na. Ang lami yun siya gulong. Kana siya. Sabaw ka. Sawa pa ning lingin. Ang nanggawas kani pa siya kaning brown, may silbing buwak ni ja. Kinabahuan lagi. Nagsigit to karang sa ilos. Unsa man ni siya buwak ni? Itugo man na tambaw nagkagid na isang bunga. Tambong kagid. Mura maglami kanon. Mura jud lami kanon guys. Ano nagsapa piu-piu ba? Pang pabios na tarano. Piu-piu ra. Maga na laman ay mon hindi magpusing-pusing di ba? Ako yung unay nagpusing-pusing. Ako yung unang nagpusing-pusing na ni guys. Kaya ang nasiplatan, lalami man taon, mura maglami kanon. Nay mon hindi na anay magpusing-pusing.
Busog na sila, gipamisbisan na. Mga Wala na ba ko ila magtanom lagi ko bago ato likod. Nila po ko dali sa tubangan kay agjuta lagi di mga pagbalik-balikan. hindi na pwede magbalik-balik ang tanom. Isa patambukan sa pagjuta. Di man ko tigbutang og mga kuan gud mga Kanang fertilizer nga juta. Asa na po kadapit dito? likod na po. Grabe. Nga nila manggajud na taran dito sa bahay. Ang dami aja daghan jud ko gitanom. Kung makaya ra naglawas na pagkabaw diri dapita magpadaro ko kanadakuan ko kad na nagabaw. Wali kabaw dani maribuhok. Oy. Di man na makaya magugwad mao ra man iyang maapas. Baka. Naluoy man ang Pwede man idaro ng baka. abo. Ana siguro pero mga baka diri kay di man idaro. Hindi na idarong mga baka. Baw gud. Naman dapat tambis na. Ha. Tambis na Bisaya ka to tambis Mercano. Nani? Kanang dagka di ay. Kato? Oh, tambis Mercano to, dagka na yung mga tubangan tambis. Tambis Bisaya. Napo koy makupa na. Ang dami ano na makupa. Makupa toy pasyon to sir. Okay, pasyon na to. Naibungag yung pasyon. Na, katakan. Hilaw. Kanang dyan Ipo ko lang. ni si Jeg hinog. Kuha di ato jang uyab kanit pero din grapes mo. Grapes na. Kanit ka kayo. Nasagol sa paliga. Niya jigi mo ang nataran. Malingaw gajog ko. Ito ang nataran nga mga ingani ba? Maikag ko. Okay. Sus dalagi to, maingani. Ini ka buntag. Kuha kag paliga sa kabuok, manguot karatos puguran og itlog. Itlog. Libre sud na no. Libre na sudan. Ngay sunod buntag na pod. Na batong. Dubuho na po. Dugo ng batong. Layas mo sa DJ lagi. Sunod ugma. Na taong atortahon. Layas DJ po. Tapos sunod ugma. Na ikamungkay dyan. Na mga piso dito. Sinabaw. Pudyo na dyan. Dyan yung laag. Ana, kinabuhay sa bukid. Ang lami adyo daning piso ha. Kaya gato ka syudad po dyo. Wawa, purdoy dyan. Atos dalagi to. Okay mahimong. Sige akong tukong dito sa Pantawan. Di mo, bisag masuksukan kilit sa bayo, bisag sa sako ka ng juta. Na may mga buwak na ho. Diya, wala space. Hindi naman ka para ng Kaya buwak. agian na. Kasi buwak na na, ano, kung kang sako ka ng juta, hindi na po na mo. Itapat kung imong taong isuod sa... Diya, wa may juta dito. Malit pa kong juta. Wala, may balik ka. Palit ganit ko sa hay. Kaya may basta magluja, Oh, magluja na agjuta na to. Walang niwang mo magagad. lagi. Sa bulan na nimo og suwil nga naitaba. Ag naaras ang nataran kamong Para magbubukas to diri ra ang buhayo diri ang buho nas ginagmay. kilid-kilid. Sa butangan na nimo buho nga na adto nimo itusok ang alugbati ana. Anang buhaton. Anang suwa dyan guys. Di mo man na sa mga lugar bitaw nga gawa space. May space. May pangbitay rano. Dito nimo pwede butang kung nimo ibutang. I-try na na dito sa pan guys. Dalagit na tos na yung gipanghanging-hangingan ba. Katong ipang butangan ng buwak na. Ang gipanghangin. Alugbati. Kato mo yung ipuli. Na. Idea ni Mama Julie guys. At nga. I-try. Kay lugar. So, may lugar dito ay juta. Na Na. kay mamanig ka dito mga suwil. Naa. Palit ra kay sa dimo galon. Gamay rin yung space dito. Katubangan sa bay. Sakturang parkingan sa tricycle. Naay gamay ng space ang ipang tamlan o buwak. Agiana na. Atong ditong juta. Kinsa pa man to. Na mama. Na pwede po kada na mag-garden. Pwede galing kay di na makaya. Daro lang may kuwang no. Di man mo gisil big bugwad ro eh. Daro jud, wa may kabaw lagi dani. Wala ka ba wag maribuhok? Wa kay may baka. Ang mga tao dani kay wa man nag-uma. Ang sarap may pangita dan eh. Manarbaho rin sila no. Manarbaho ra. Mabuhiras pa panarbaho. Marapos dalagit. Inja og kuan. Manarbaho, mangisda, Aning dapita mo mag-drive. ako ra man siguro sa garden. Ikaw ray ko gihan daning lugar ah. Hindi mabuko asa pa yung trabaho, na naman sa bahay sud. Gani. Sili sud pag magsige ginutag mabuang ta. Ito, ang lami ang imong nataran. Ang daghanang pilian nga. Na wa pa pud ko Bukan. masigla ko lakar daghan na gyud tanong ko yung kuglaglaan. Katong sige man ko ganang-ganang. Tagbay nga ni. Nga ni ganyagahang nataran no, adyo problema. Na yung nangka dito na atis. Grabe no. May atis dito. Diyan na po'y kanang naay karnaba. Ultimo atis lagi pangaduon kay labi ng mga bata nila gi pangubog pang sipon Oh. ani managan. Tambaw man ang dahon sa atis. Ani managan ani mga adyo. Mama Julie, mga adyo ni udlot sa atis para sa man giubo. Mga adyo kalabo kalabo dito. Ako may lahang dagananan dami. Grabe daghan ang malibre guys. Yung tanom tawa daghan ang malibre. Ang tanga dyan na may di malas. Tay. Hurot og kaan sa baka ni papa. Yan tayo mo na pangutro. Ako ba ka man ganang doon ko.
Nang luod. Patagmo ng mga silingan mga dito. May tangan. Lamir barang tangan ibutang sinabaw. Manok. Naganto ka tanga, wala ganto sa tugay tanga dang luod. Nang luod ko rin siya guys kagijang tangan gisab-sab sa kabaw sa baka. Grabe nagana kajong mga manok oh. O, pili laman mo guys so basta inyo ang sabon. Ito ah. Ito ay sunoy, ito ay tariay. Nay tisu. May kuan dala. Na, dahil lamang panggi. Tay si kuan haring Tarsan ka tungkod. Haring Tarzan ko no to ah. Haring Tarsan. Nahukas man si Tarsan, sige hukas. Haring Tarzan ko no kaya. Katawa ra gusto mo kaog butong. Sus, to erang daghanang butong. Tuwa. Tapay limbahon. Ano sa baron? Ha? Gangis? Naron ba sa hapon na? Nabi paminawan no. Hindi nga ron ba na mga kuwag langgam. Na mga kuanog manok. Grabe si Pali sa baka. Labi nagbuntas. Ang galing-haling. Mga langga. Ang tambol kag imong banda oh. Di ako rin nang isa Ano, guys? na kay kuan. Nakuha ng bagyo. Hala padung na mamuwak. Ha? Padung na mamuwak. Ha? Nanay ning kuan ah. Hala Padung na siya mamuwak. Ahor na ba nang gisandig na ni taghuat kay katulang yung pagbagyo nang natumba gilahang piyanan. Nana siya. Di ako kalugar harang ibutang diha. Mamuwak na. Na naman yung gawas. Wala na. Buwak na siya. Kuan color na pit. Color pit. Buwas ay asa na color nga pit. Murag orange. Mo siguro. Nagana ra ba yung buwak dijang palidya? Paborito ra bang giya nagpalidya? Bao ng bata sa daghang utanan nagpalidya man mo ijang ganani noon nga pait. Uy, lami ang paligan noon. Mo ijang paborito palidya.